See the unseeable, shake the unshakable, heal the unhealable, break the unbreakable, love the unlovable, teach the unteachable, touch the untouchable, reach the unreachable, see the unseeable, shake the unshakable, heal the unhealable, break the unbreakable. Oh, we will rise to the call. We will stand and obey. We are warriors, His weapon is God's highest praise. God promised coming, rise up, rise. Let His mighty kingdom triumph. Let us live our very life. Just stand for greatness with a passionate faith. Moving in His power, clothing garments of praise. Strong in the Spirit, one holy nation, true to the calling of our great salvation. We are destined for greatness. Yes, passionate pulling garments of praise. Strong in the Spirit, one holy nation, calling of our great salvation. We are destined. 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 Destined for greatness. Heavenly Father, thank you for another day that you have awakened us to life, for the new beginning, for this morning. Grant us, Lord, the wisdom in our decision, courage to rise up from our mistakes, devotion to our duties, and readiness to share and cooperate for the good of our families and community. Spark in us the love for the truth, respect for one another, and the urgency to serve. Preserve us from the false pride and selfish words, and help us to live in peace with one another. In Jesus' name we pray. Amen. Ang Friend FM magahatod ning tulumanon.
Pagpamatuod sumala sa kasulatan. Kauban ni Brother Buning Binaldo na mabati Lunes, Merkules o Biyernes alas 10 ngadto sa alas 11 sa buntag. Tulumanon nga magahatag katinawan sa mga nagpakisayod na matinud-anon sa mga kabubuton sa Dios diha sa kasulatan. Pagpamatuod sumala sa kasulatan. Hey, daghang salamat og maayong buntag sa tanan nato mag-igsoon na makigalaan. Og salamat usab diay sa company diri nga mo'y naghimo sa intro. Okay, maayo kay kayong pagkahimo. So, daghang salamat og sa atong magkaigsoonan makigalaan nga na diha sa atong palibot dinhi sa dakbayan sa Ormoc og sa ubang mga dapit sakop nini nga dakbayan ilabi na ang 110 ka mga barangay og kauban sa atong mga silingang mga kalungsuran. Greetings sigan rin sa 103.3 Friend FM kanyang alagad sa kanginan magaingon kumusta og may buntag og hinaot nga Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa dili patang padayon sa uban nato nga mga sigutan og sa atong mga greetings ako sang gihangyo ang matag usa sa atong mga kaigsunan sa pagduko sa pipila ka mga dutlo alang sa pagkampo. May gugmaon nga Dios samahan namo nga ikaw sa mga langit ning lain usab nga adlaw dalaygon ka sa walay katapusan tungod kay ikaw mo ang Dios sa gamhanan puno sa gugma sa grasya ug kamatuoran as kanunay ang imong mahigugmaong kalulot nagapadayon nga nagatiman ka namo bisan pa sa makadaghan kami napakyas yung nakasala kanimo. Di mo tagaw Dios sa magitugyan mo kinabuhi kanimo nagalaom kami nga ikaw magapasaylo sa daghanay mong kapakyasan o magahinlo ka namo sa pagkadawtan o magahimo ka namo takos sa imong panalangin o sa langit ng lamdag na magikinahanglan karong buntaga samtang kami magatuon itugot nga ang balang espiritu maghatag ka namo og mando maghatag og kahayag sa among mga hunahuna kasing-kasing aron ang mga butang among pagatunan makahimo ka namo nga makapaligon sa pagtuo kung magpabilin kini nga magalihok sa among mga kinabuhi nga mo'y maghatag ka namo og kaisog sa paglahutay sa among pagpagigugno sa tanan nga mga kaakuhan nga among nabatnan dinhi sa kalibutan ug tungod usab sa buhat nimong piyel kanamo. Panalangin ang among mga viewers sa Marisanes, ihatag kanila Ginoo ang kalinaw o kalipay. Wa na sila sa mga balatian, ako nagkampo, ikaw magayo usab kanila. Doawa sila sa matagdapit kini ng tungan, ilang mga minalas kinabuhi, ikaw mga bugkos kanila sa imong gugma, uban ka namo. Hinaut ang tao Dios nga ang imong gugma magapadayon, nga magakupot ka namo o asa ka namo may tumpawag sa kadautan. Kaming tanan mula hutay sa paglagad hangtod sa adlaw sa pagpadayak. Salamat sa pagtuwag sa pagkampo. Sa ngalan ni Jesus nga manluluwas. Amen. Okay, sa makasapa, akong pasalamatan natong mag-igsunan nga diya sila mapuluyanan palibot sa dakbayan sa ubang mga dapit o sa tibuok Pilipinas o man sa tibuok kalibutan nga maabot nining atong Sibya karong buntaga. O sa gihapon na akong pasalamatan ng atong mga viewers diya sa Linao, Brother Micasio diya sa DSWD ang atong mag-igsunan, mga Barrientos, mga Undi, mga Silveran, ug uban pa diha natong mag-igsunan. Dili na ako manghinlan apan tanan nga naminaw. Greetings Andre sa Friend FM diha sa DSWD. Sa unahan pa dito sa Cobb, ilang Brother Pablo Tunyaris, ilang Sister Tonia Codilia, no? O ngadto sa unahan pa sa Libertad, paingon dito sa Liluan, paingon sa Corba, Marhin, San Juan, paingon dito sa Libas, o ngadto sa Merida o sa mga bahin sa Palumpon, sa Isabel o Villaba, paingon diri sa Kananga, bisan pa tingali ngadto sa Tabangos, sa San Isidro, Kalubian o ngadto Tabuk sa Biliran Island na ako mga kaparyentihan diha mayong buntag diha sa Kawayan area, Tubig Ginoo, Masagawsaw, Bulalakaw, paingon dito sa Mapuyo, paingon dito sa Ungali, paingon dito sa Kaibiran o tanang lugar diha sa Biliran Island laki pagnabal no o diha sa dapit ni Badbinhor sa Litiliti maimuntag diha Badbinhor o diri sa Kananga dapita o kining ato mga kasilingan mga kabarangay diha sa Libertad paingon sa Sunugan paingon diha sa Sabang, San Jose ato sa Tabuk paingon sa Saipon, Puyaw, Malilinaw o sa uban mga dapit diha dapita o diha dapita sa akong likuran diha dapit sa paingon dito sa Ipil Usko o diya sa Badlas, paingon dito sa Kanuntog, paingon nga to sa Siginon, Binulo Siginon, paingon diya sa Kambalading, sa Talisayan, Albuera, o paingon na dito sa San Pedro,
Ah, nya tabgas, balugo, damulaan, tinag-an, mahayag, ug paingon sa karidad. Mayo buntag ang tanan diha, atos baybay. Og dapit sa may paingon dito sa Hilongos, sa lugar sa atong gwapong angkor diha sa Iyok FM. O nga diri dapita sa ibabaw nga bahin sa atong lakbayan sa Altavista, ilang ba Deluloy, Easter Island, may muntag diha sa Porokotso, o diha sa Cantalib, no? Atong mga kaigsunan diha at tingali karong buntagan naminaw ilang sa Leliosa, Rosales o ni sa Judith o sa uban pa nato mag-kaigsunan diha. O diha sa nadungholan sa ilang si Rosita Sano, ilang Sister Inday, brother Jesse, o diha sa Dunghol, no? Sa iglesia sa Dunghol. O ngadto paingon sa diha sa San Pablo, paingon to sa Luna, Dolores, Milagro, ngadto paingon sa Kambantog, Lake Danau, paingon sa Kabintan. O palibot na lang sa tibuok din nagtakbayan, mayumuntag ka ninyo. Okay, sa dili pa kung badayon mag-isyonan sa atong pagpasalamat sa atong mga sponsors, ato sang hatagan o usa ka pinasayang awit pinagi sa akong parte dire. I hear the old story, how a Savior came from glory, how He gave His life on Calvary to save a wretch like me. I heard about His groaning, of His precious blood's atoning. Then I repented of my sins and won the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. I heard about His healing, of His cleansing power revealing, how He made the lame to walk again and caused the blind to see. And then I cried, dear Jesus, come and heal my broken spirit. And somehow Jesus came and brought to me the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing Okay, daghang salamat sa mga awit gikan sa atong mag-igsoon sa Nabal. Daghang salamat, Jess. O giyon man akong pasalamatan diay si Mr. and Mrs. Ricky Cantero diya San Juan. Daghang salamat, Brother Ricky, nga nakadiha kusog-kusog na diay kun atong signal dito San Juan. Sa una murag dili kay maabot pero karon mura og naanay
reply si Brother Ricky nga kusog na dito ko ang signal nila, no? Aron lang gyud siya maka-message diri nga pagpahibaw nga naa tay signal dito, nag-message siya sa messenger nga kusog na. Daghang salamat og tingali kay abot man San Juan, mapit gina diha sa Kurba o paingon diha sa Marhin o diha sa Ipil Kurba. May muntag sa mga Cuesta family diha, no? Okay. Sa atong pagpadayon magigsunan sa atong pag-iskutan, ako di ay i-acknowledge ning atong mga sponsors din hini bahala na ba iba na atong oras basta aton silang pasalamatan kay pinagi kanila kining atong tulumanon nagpadayon og naugmad o kini nagpadayon hangtod karon. Og ako din gi-greet diya si Mr. and Mrs. Abiliana diya sa may NFA. Badalong may buntag. Og iyon man ni Sister Clarita Galicia diya si Kalipay, no? Og sa uban pa nato mga kaigsuonan kung doon na mo kudi mahinganlan basta tanang liminaw, no? Among gipasalamatan. Akong pasalamatan si Mr. and Mrs. Randy Jennifer Cabil, si Nori og si Gladys Basco, si Brother Luloy Esther Aileen, si Mr. and Mrs. Bibot og Juraman Zanoria sa Tacloban, si Mr. and Mrs. Rinaldo Bagdok og si Ma'am Dayna Aso uban ni Engineer Carlin Aso og sa iyang pamilya. Ato sa pasalamatan ang Hope Credit and Savings Cooperative, pagidumala ni Sir Merari Bohols, tinabagan ni kay Ramos o ni Laila Ramirez, uban sa ato mga collectors karon diha ni Brother Edward Ligan, no? O giyon man ni sa atong tuog SDA Central Church, gidumala sa pito ka mga elders nato, no? Maayong kanyan diha. Ni Mr. and Mrs. Edwin Cabo, o atong pasalamatan usab si Mr. and Mrs. Adolfo Katingob Jr., Mr. and Mrs. Jeriel Katingob, Mr. Nunez, no? Mr. and Mrs. Ismael Lucero, Mr. Cecilio Tabuada, Mrs. Elisa Duarte, Mrs. Gloria Monsanto F, Mrs. Lydia Rosales, o Mr. and Mrs. Piping Estremos, Mr. and Mrs. Mervin Carillo, o ni Ken Carillo, uban ni Mr. and Mrs. Alan Morillo, ni Miss Jennifer Sano, ingon man ni Mr. and Mrs. Fidel Doble, no? O atong pasalamatan sab si Mr. and Mrs. Rixie Pabilan, Mr. and Mrs. Narciso Otero, Mr. and Mrs. Julito Monsanto, Mrs. Erlinda Imbayarte, Mr. and Mrs. Efren Bohols, atong Saipon SD Church, o ang atong Mr. and Mrs. Edmark Peromingan, o si Mibon, o si Julius Digia, si Pastor, o si Mrs. Alfredo Onde, Engineer Carlin Aso, Mr. and Mrs. Ronald Cambaya, Mr. and Mrs. Edwin Cabo, Mr. and Mrs. Pepe Vilaister, o Mr. and Mrs. Aris Repaso. Okay? Aduna pa iban magigsunan nga atong pasalamatan, atong hatagan sila pagtagad tuod kay bisan tuod o dili kay sila maminaw tingali karong buntaga tuod kay radyo dito di maabot, pero nagtuo ko nga karon mo rin maabot ta diya sa may Libertad kay kini si Mrs. Rosinda Abricana man ni sa Libertad. Kung naan sa ilang radyo, kabati na. Daos kung dili mag-alingog-ngog ng mga aeroplano diya. Si Mrs. Nemisha Tabay, Mrs. Mirian Huera, Mrs. Glinda Sano, Mrs. Ricky Cantiro, katong tuwa sa San Juan, naminaw karong buntag. Mr. Ronnie Tampos, Mr. Jonathan Codilla, Mrs. Roy Monsanto, Mrs. Marasol Diligencia, Mr. and Mrs. Daniel Sakay, Mr. and Mrs. Ohiser Onde, Mr. and Mrs. Gloria Monsanto Gloria, Monsanto Gloria minon. Okay, kato si Monsanto F. O kining usa Mrs. Josephine Gloria di ay. O si Mr. Sadi Katingo Bulli, Mr. and Mrs. Charles Miller, o si Mr. and Mrs. Si Mr. and Mrs. G.C. Sano, Mr. Christian Suarez, Mrs. Delilah Ramirez, Mrs. Christy Bation, Mr. and Mrs. Abraham Carbonilla, Ms. Bupip Digman, Mr. and Mrs. Rogelio Bandalan Sr., Mr. and Mrs. Eddie Peromingan, Engineer, o Mr. and Mrs. Severino Blanza Jr., Mr. and Mrs. Carlos Galos Jr., Mr. and Mrs. Rodante Ubana, presidente na si Rodante, no, si Ubana, o si Ms. Hazel Paredes, Mr. and Mrs. Eliazar Ramirez, o si Mr. and Mrs. Kenneth Ornopia. Daghang salamat kaninyo. Ang Ginoo magapuno sa mga panalangin nga inyong nadawat tungod sa iyong pagpahat sa inyong panalangin nga alang sa atong buluhaton. Okay mga kaigsunan, atong padayonon ang naputol nato nga gitun-an ni adtong miaging Lunes.
Ato ni padayonon mag-igsunan kay nagpabilin gihapon kini nga isyu hantod karon alang sa ato mag-igsunan nga nagabasa usab sa Biblia o nagatuo niining ilang gidawat nga pagtulunan nga kuno nga dunay prinsipyo sa Biblia nga gilatag sa Ginoo mahitungod niining kaluwasan. Naibalo ba tamang kaigsunan nga ang Dios sa kanunay nagpaabot kanato nga muduol kaniya. Ang Isaiah 1:18 nagsangpit nga umari ka mo ug usahan ta pag-usay. Timan na nato magigsunan ang usa sa mga bulawanon kaayo nga mga pulong ni Ginoong Hesus diya sa Juan 14. Nagisgot diha nga muadto siya mag-andam ulo na alang kanato. Apan hebalo ba ta magigsunan nga bisan pa ang Dios nag-andam na alang kanatong tanan, dunay uban nga dili gayud modawat nini. Ngani dunay ubang mga tawo nga nagpakaron ingnon nga sila nag-alagad sa Ginoo. Sila usab batinud-anon nga nagtuon sa Biblia, nagatudlo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Apan si Jesus nagpasidaan nga magbantay ta, magmatgon ta kay daghan ang mutungha magdala siyang ngalan og daghan ang mahisalaag nganuman malimbungan tungod kay ang yawa matud pa sa 2 Korinto 11 bersikulo 14 ug 15 aduna og siyay mga ministro. Magpasalamat ta magigsunan nga dili ta ministro, no? Kay dunay mga ministro ang kaaway nga gipasuroy sa dinis kalibutan. Sa tuyo nga ang mga tao dili makakaplag sa tinud-anay nga kamatuoran nga mo'y gikinahanglan sa Ginoo nga atong makatunan. Sumala sa atong gisgutan sa Timoteo 2:4 nga ang buhi og maoy maayo sa pananaw sa Ginoo nga kitang tanan makakaplag o makakabot sa kahibalo sa kamatuoran kay pinaagi ni anaan nato makaplagi o makita ang gisad sa Ginoo nga kinabuhi nga walay katapusan. Karon taga atong padayonon mga igsoon, kanang gisgutan sa uban nato nga one save always save. Bote pasabot nga sa diha nga magiluwas ka na sa Ginoo, maluwas ka na gyud. Balagon sa imong bahaton. Og mo nay hunahuna sa uban mga igsoon. Apan naton tan-awon karon dinhi atong pagpadayon, atong ayuhon pag tuon kining pulong sa Ginoo kay dili tanang magtuon sa pulong sa Ginoo magigsunan alang sa ilang kaayuhan o alang sa kaayuhan sa uban. Tingali alang lang sa ilang gihimo nga maoy pagpakita wa sila mahibalo inung talang wa sila mahibalo nga kana siya maoy pagtudlo nga makapahilayo kanato sa Dios. Nganuman tungod kay adunay mga patakaran ang Ginoo nga kinahanglan atong sundon aron nga ato gayong masinati o masuta kung unsa ang kabuton sa Dios nga gikinahanglan aron makabot nato ang atong gitinguha nga kinabuhi nga walay katapusan. Tanaw nato magigsoon. Atong balikan sa makadiyot kanang giingon dinhi sa ikaduhang Juan 1:8. Atong tanaw na dinhi ta naputol ni atong pagtuon og ato ning balikan kadiyot aron ato gayong masuta kung unsa bagyo ang gikinahanglan sa Ginoo alang kanato alang niining pagtulunan nga naghatag og siguro, no? Siguro man gina apan kinahanglan atong siguroon pod og atong klaruhon kung ana bagita sa husto nga pagtulunan. Kay base unya sa awit pa nga basig nakasakay tag sakayan nga dili padung sa langit. Munang siguroon nato igsoon kay ang sakayan tingali daghan nagbiyahe apan timan nato nga usa lang ang sakayan padung sa langit. Ikaduhang Juan 1:8. Nagiyon niya siya Juan. Mato pa niya, bantay ninyo ang iyong kaugalingon. Bote pasabot, kung dili ta magbantay, peligro. Bantay ninyo ang inyong kaugalingon nga dili unta kamo kapildihan sa mga butang nga inyong gihaguan. Kung dili nga makadaog unta hinuon kamog hingpit nga ganti. Timan ni magigsunan kini nga bersikulo si San Juan nagisgot nga bantay nga dili unta. Diha ta magigsunan sa pulong unta. Buti pasabot si San Juan naghatag kanato og mga pasidaan. Mga pahimangno. Kay kanang pulong unta kondisyon na igsoon. Kondisyon, tanawa. Bantay ninyo ang iyong kaugalingon nga dili unta. Buti pasabot kung dili nato bantayan natong kaugalingon, mahitabo ang dili unta ang mahitabo. Busa na ni nga dili unta kamo kapildihan.
Buti pasabot doon ay panahon nga kung dili nimo ampingan, dili nimo bantayan, dili nimo amumahon og maayo kanang imong nabatunan gikan sa Ginoo, mapilihan ta, no? Nakasugod ka na unta, nakapadayon ka na unta, apan tingali mihunong kas tunga-tunga, wa ka mulahaw tay hangtod sa katapusan, nganuman kay napilihan. Nga wala makadaog, no? Kung dili nga makadaog unta, napag-unta. Gipanghinaot nga makadaog unta ta. Kung imong basahon mga kaigsuonan ang sitwasyon sa itong mag-alagad sino, mura niglumba. Matupan ni San Pablo sa Hebrehanon 12, versikulo 1, lumba ni Igsoon. Lumba ning atong pag-apil. Unya, doon ay gitawag din nga kondisyon. Ang magamadaogon, atong basahon ragyo, doon sa gisulti ni San Juan, sa laing bahin ni Spindadayag 2, versikulo 7, nagyon siya din. Ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalinghog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ngadto sa mga iglesia. Kini iglesia nga isgutan mga igsoon pangihugmanga dili pod pasabot nga daghang klase sa iglesia. Kung dili usara ni ka klase siya nga iglesia, apan lain-lain nga dapit ang ilang nahimutangan. Kay nagisguti dinhi may tungod sa Efeso, sa Esmirna, sa Pergamos, sa Tiatira, nagisguti niya. O kini nga mga iglesia iya ni sa Dios. No? Mga pundok nga mga tawhan sa Dios nga naa sa lain-lain nga dapit. Unsa may giyon sa Ginoo? Ang magamadaogon pagatugutan ko sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi nga naa sa paraiso sa Dios. Hinungdumig so nagiyon din niya ang magamadaogon. Busa ang Mateo 24 versikulo 13 kanunay nato nagisgutan ang mulahutay hangtod sa katapusan. Ang mulahutay hangtod sa katapusan kay doon na may uban mga igsoon nga nakasugod na apan wa pagani mo tunga-tunga mipahuway na. Mihunong nga uban maingon mo bakasyon pa kubrad. Unya na hitabuan na kabalik. Doon na po hinoy uban nga nagrasyahan sa Ginoo basin nakabalik pa pod. Apan kung imong basahon magkaigsuonan ang peligro kaayong gisgutan diha sa Hebrehanon 6 versikulo 4 ug 5. Kanabang imong gituyuan paglansang si Kristo pagbalik sa krus tungod sa imong mga paglapas, tungod sa imong pagpasipala batok kaniya, dili ka na makahimo sa pagbalik. Nga matupad ni San Pablo, nakatilaw ka na. Nagasahan ka na sa espiritu. Apan wala ka mo padayon, mihunong ka. Naiuban duol na gyud ang daganan. Mo magani si Ginoong Hesus nagiyon sa Mateo nga dunay mga nahauna nga naulahi ug dunay naulahi nga nahauna. Buti pasabot mga igsoon, dili ang atong kondisyon sa atong pag-alagad sa Ginoo dili fix. Diba na nato na mga igsoon? Muna nga dili mahimo nga kung nabutismuhan ka karon unya maglapas ka mubiya ka sa Ginoo balido paghapon na hangtod sa katapusan. Miingon ang Ginoo nga ang adunay igdulungog kinahanglan patalingog ang magamadaogon. Timanan igsoon. Ang magamadaogon, siyempre kung madaog dili ka pildi, di ba? Kay midaog man. Ang bersikulo 11 kung imong basahon sa maog hapon kapitulo ngadto ni sa sulat sa Esmirna, ang primero sa Efeso man to. Sa Esmirna ningon, ang adunay igdulungog kinahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Kaniya nga magamadaogon walay gahom sa pagdaot kaniya ang ikaduhang kamatayon. Buti pasabot mga igsoon, kung dili ka makadaog, delikado ang ikaduhang kamatayon. Timanan na ito mga igsoon, ang Biblia nagsulti nga ang mga tao, ng mga daotan, mga malinapason. Buti pasabot nga nung gitawag sa Biblia malinapason, kay doon ay gilapas. Unsa may gilapas, kabalauran sa Dios. Mato pa sa 1 versikulo 4. Diba? Nga ang paglapas mo oy pagsupak sa balaod. Ang pagpakasala, no? Kapag pagkasala mo ay pagsupak. Muna gitawag nga dunay mga malapason. Nganong malapason? Kay dunay gilapas nga mga balaod. Og kini sila mahitabo nga dili makadaog. Og nga mahiagom niining ikaduhang kamatayon. Ang sunod nga masahon mag-igsunan, kanang ingon niya sa Hebrehanon 10 versikulo 26. Atong nanahon ragod. Aron nga dili ta mag-igsunan magsalig. Doon ay mga igsunan to magsalig siguro. Muna nga giingon San Pablo diha sa
ah, Galatia 5, no? Ato nang basahon yung taon-taon nga dunay mga tao nga nagunahon na nagawas no na sila kay gilos na sila pinagis grasya, basig madisgrasya. 10 versikulo 26. Tanaw na to mga igsoon ha. Og kinahanglan ato ning ampingan ug ato ning timanan. 10:26 unsay gisulti ni San Pablo. Mato pa niya. Aron nga dili ta magigsunan malipat, dili ta malingla unsa magiingon dinhi niya. 10 versikulo 26 mato pa niya. Kay kun kita magapadayon, imani igsoon ha, magapadayon sa tinuyo nga pagpakasala. Ato ni balikan mag-igsoon ang kampulong pagpakasala. Ako balikon para gyud nga matisok sa atong panungduman kining pulong pagpakasala. Wala gyud tawo makaigsuonan nga makasala kung walay gilapas. O kung dunay gilapas nakasala, bote pasabot, dunay balaod nga iyang gilapas. Di ba? Ug mo ni hinungdan nga makasala tungkol dunay balaod. So dili tinuod nga wa nay balaod nga dili tumanon. Kinahanglan na agoy tumanon kay kung dili nimo tumanon, naglapas og sading maglapas, nakasala. Unya kung nahibalo ka na sa balaod, unya imong gituyuan paglapas bisag nasayod ka na, gitawag ka na siyang tinuyo. O kung mupadayon ka niini sa tinuyo nga pagpakasala, tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran. Usahay mga igsoon, dunay uban nato nga wa kahibalo og unsa ang kamatuoran o mga bahin sa kamatuoran nga gikinahanglan. Take note mga igsoon. Nagisgot si San Pablo nga magpadayon sa pagpakasala. Human nato madawat ang kamatuoran. Naibalo ta mag-igsunan kung unsa ang kamatuoran nga atong gidawat, nga kung atong dili nato tumano ng kasalata. Dunay uban mga kaigsuonan nga wala magtuo nga kanang balaod kamatuoran. Ato ro masahon. Ato masahon mga kaigsuonan mo kuan ko gamay, no inuntala nga mo pero dili man ni liko, no. Mo inuntala nga mo kurbada ta gamay ani. Ato masahon ang Salmo 119. Basig wa ni basing nataligam-an ni sa uban nato magigsuonan nga wala nila naisipa nga kamatuoran mo nga sayon-sayuno na lang nila pag-ingon nga di na kinahanglang tumanon, no? Tanaw na to. Ang imong pagkamatarong maong pagkamatarong nga walay katapusan. Kinsa nagsulti ani San Pablo si Salmista David. Mingon siyang ang pagkamatarong sa Dios maong pagkamatarong nga walay katapusan. Unya ang Dios nga matarong naghimo og kabalaoran. O kining kabalaoran mato pa na. Og ang imong kabalaoran mao ang kamatuoran. Alang sa itong mga sukintig paminaw mga igsoon, dili ta magpalingla, dili ta magpabitik ni anang mga limbong sa kaaway. Kay timanan nato mato pa ni San Pablo. Magalapas ka maton tinuyo nga pagpakasala. Tapos na madawat ang kahibalo sa kamatuoran. Og unsa ni kamatuoran nga atong mahibaluan nga gikinahanglan atong makatunan. Akong balikon ang 1 Timoteo 2 versikulo 3 ug 4. Kamatuoran nga mao ang basihan sa Ginoo unya sa adlaw sa pagtubos sa kaluwasan nga magihandom sa Ginoo. Basihan ha. Dili po pasabot nga kini siya may muluwas. Apan basihan sa Ginoo sa imong pagsalig, pagtuo, pagbuhat sa kabubuton tungkol kay nahigugma ta kaniya. Unsa ang kamatuoran gisgutan dinhi mo ni nalimtan. Sa uban nato magigsunan, ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Nganong makasala ta igsoon kung atong lapason kini nga kamatuoran? Muna nga Hebrehanon 10 bersikulo 16 naghisgot nga kung magpadayon ka sa tinuyo nga pagpakasala tapos nimo masayri ang kamatuoran. Unsa man kamatuoran? Kanang imong kasuguan. Usay manggod mga igsoon, dunay uban nato mga igsoonan nga moingon nga kanang napulo kasugo kang Moises na. Muna dunay mga comment diha sa atong mga Facebook nag-ingon. Usay mahitabo ang lalisay diha, no? Mga comment diha nga asa man nimo mabasa sa Biblia nga ang napulo kasugo kang Moises ng balaod.
Dili ka makabasa igsoon. Kay kung imong basahon ang Biblia, ang gihatag kang Moises dito sa bukid sa Sinai, si Moises ang nagdawat, dili si Moises ang naghimo. Munay wala lang emphasize ug may uban nato magigsunan. Nga nagunahuna sila nga napulo ka sugo ni Moises. O kay sugo ni Moises dili ang ngayan tumanon. Kay dito pa na sa daang tugon. Sa bag-o wa na. Uy, naabagoligson? Busa nagyon ini ang kung imong sundon ang kabubuton sa Ginoo, iya ka sa Dios. Tanawa. Atong padayon magigsunan, akong basahon una dinhi ang Lucas 9 versikulo 26. Atong isgutan magigsunan nganong nga moingon ta nga dili ta musalig, dili kay ta mutuo ni anang gipadayag sa ubang mga tao nga kung naa ka na kang Kristo, naa ka na nakaalagad ka na sa Ginoo, imo nang gidawat si Ginoo sa imong personal nga manuluwas, giluwas ka na niya pinagi sa grasya, kana nga kalawasan absolute ug dili gina mawala nimo. One save or lose save. Muna gitulo sa uban. Pero tinuod ba atong tanawon? Unsa may giun ni siya ni Juan ni Jesus din niya. Sumala sa gisulat ni San Lucas. Mato pa niya. 12 versikulo 26. Kay bisan kinsa nga magakaulaw tungod kanako og sa akong mga pulong, siya igakaulaw man sa anak sa tawo, inig-abot niya diha sa iyang himaya og sa himaya sa amahan og sa mga balaang manulunda. Timan igsoon hinumdumi nga kung dunay mga tawo nga iyang igakaulaw ang Dios. Daghan karon magkaigsunan, daghan sa atong mga kaigsunan nga ilang gikaulaw ang Ginoo. Maulaw man gani mo angkon nga sila Adventista, di ba? Inunta lang magasulti, klarohon na to. Maulaw magdaag Biblia. Oh, may lang cellphone kay bisag unsang tinhuan magdaman. Muna dili kay halata. No? Pero Biblia na gani ang dadon, magbitbit ka na gani Biblia, magduda ang mga tao. Sa mga kaya sa mga tawanan ni. Di ba? Nga doon na uban, mauwaw. Nga doon na gani uban, mauwaw nga mga tuloy sila sa simbahan. Munang uban, mga sa simbahan, mapadong sa simbahan, kung tudo lang usa sila na naaghapon sila yung mga pahiyas ilang lawas. Pag abo sa lulo na sa simbahan, ilan na lang pong panangtangon. Pagsuod sa simbahan, nawa na. O di ba? Sama ra nga imong giilad magigsunan imong kaugalingon niya na. Imong gikaulaw ang imong Ginoo. Musa sa magyo diha? Kay bisan kinsa nga magakaulaw tungod kanako ug sa akong mga pulong sige kaulaw. Mo nang igakaulaw man pulong si Ginoo dili lang bitbit Biblia. Kay maulaw man. Kay doon na may ako nahumduman kaniadto nga sa dihang magbasa magdaag Biblia gani, gikilit-kilitan ng Biblia. Doon na may mga mukantsaw nga mga tao mayon. Paluma-lumagdaag Biblia, mura magdako grado. O di ba? Ano mo nagingon nga sa in English pamat sa mga bugoy, big book no knowledge. Big book no knowledge. Dagdag dako kay Biblia pero wa gyud himang kaagan, way kaalam. Usay magigsunan mo na nga mutumaw sa tunahon nga dili lang ta magdaag Biblia, dili lang ta mo basa, no? Kay maulaw ta. Maigsoon. Sa giyon ni Jesus kung atong igakaulaw. Na kay pagtuo. Apan imong gikaulaw ng Ginoo, imong gilimud ang Ginoo. Sama kang Pedro. Si Pedro man kay igsunan gipili sa Ginoo. Nga mahimong mananagatong tao. Wala ba to si Pedro giluwas? Giluwas. Giluwas pinagi si grasya. Apan sa diha bang igsunan nga gilimud niya si Ginoong Hesus. Ug wa siya mobalik ang Ginoong Hesus pag-alagad. Luwason pa sa Ginoo. Si Judas nga gipili sa Dios. Moingon ti alita kay kadto si Judas, apostol gito si Ginoo, sigurado gitong maluwas. Igsoon basaha ang Biblia. Si Ginoong Hesus mismo nagsulti nga ang magbudhi kaniya maayo pag wala ipanganak. Dili ta moingon magigsunan na dili siya maluwas. Apan ang gigamit ni Hesus nga pulong nagingon maayo pag wala ipanganak ang nagbudhi. Busa makapamalandong gayson. Kadto mga katawhan si Ginoo kanato nga gipangtawag. Panalitan sa panahon ni Noe. Sa diyang maingon si Noe magbuhat og arka kay mulunop sa dili madugay. Daghang mga tawo nga mitabang. Daghan. Apan sa katapusan,
Kana mo atong gamitong ehemplo mga igsoon. Tumana na to ang pagbalik sa Ginoo sama sa kadlawon ni Noe mo gisulti si Mateo. Primero daghan kay mito, daghan misalig, daghan mitabang pagbuhat sa arka. Apanon sa minhitabo panahon sa tapusan. Naluwas sila sa tubig, wa sila malumos, kay wa sila mapadayon pagbuhat sa arka, wa sila mo sakay sa arka. Pila ka buok silang naluwas, napuod, walo ra sila ka buok. Ika-apply ba nimo mag-exam ang one save elusive dito? O sa atong panahon, karong panahon na, kana bang gisgutan sa Pandadiag 20, versikulo 8 ug 9, nga ang gidaghanon sa mga dautan, sama sa bunbun sa dagat. Mutuog ha kanya na nila nga, kanang uban diya, kadaghanan kanila o na mutuog Diyos. Kadaghanan nila aba mutuog nga giluwas sila sa Ginoo, mato pa sa Juan 3, versikulo 16. Kanang lang bersikuluhan, naghatag ka na ito kondisyon. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan. Naman na, nga sa pagpakamatay sa Dios dito sa cross, tanang mga tao sa kalibutan iyang gilukat sa ilang mga sala. Kay Juan ang Roma 3 versikulo 23, ang tanang tao nakasala. Ug ang Mateo 1:21 si Kristo nagpakatao aron sa pagluwas sa ilang mga sala. Busan niadtong pagkamatayon ni Ginoo, walay tao din sa kalibutan nga wala niya pakamati. So kitang tanan iyang gilukat pinagi sa grasya. Muna ko kung imusaw ng Episo 4, Episo 2, nagisgot si San Pablo nga tungod kay gihigugma kita niya, bisan sa mga makasasala pa kita, iya kitang gibuhi gikan sa kamatayon, pinaagi sa dugo nga yang hinlo kanato, og walay tao nga wala hinlui ni atong kamatayon niya sa cross. Apan mga kaigsunan, take note. Unsa may giingon sa Juan 3:16, ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Duha gihapon igsoon. Ang tanan nga musalig kaniya. Manay giingon sa Juan 15. Ato kung tanaw igsoon. Aron atong suta ni, aron mahunong ning atong pagunahuna nga one sa evolution. Ang Ginoo kanunay muras nato mato pa sa 2 Korinto 1 versikulo 10. Naigi pasalig ang Ginoo diha. Kung magpabilin ka, iya gihapon kang luwason adlaw-adlaw. Ang kaluwasan mag-igsuonan dili muhunong kung magpabilin ta kaniya. Ato basaon. Unsa may giingon ni 15? No? Tanaw na to ha. Versikulo 5 nag-ingon si Ginoong Hesus. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang mga sanga. Kinsa ang sanga kita? Ang magapabilin kanako, kang kinsa magapabilin ako, mao siya ang magapamungag daghan. Unsa diay kanang pulong magapabilin kanako mamunga. Pananglitan digdi ka magpabilin. Mamunga ka. Igsoon, kana siya nga bersikulo nagpamatuod nga walay doktrina sa Biblia nga sa dihang giluwas ka sa Ginoo, bisag mubalik ka pa sa kalibutan magpakasala, maluwas ka na. Wala na sa Biblia igsoon. Nganuman, kay ang magpabilin kanako, magapabilin ako. Kay mato man ni Ginoong Hesus, kay gawas kanako, wala gayud kamoy arang mahimo. Bote pasabot kung mubulag ta kang Kristo, dili ta mo kupot kang Kristo, dili na tutugutan si Kristo nga mo gunit ka na to, kay doon ay daghang mga tao igsuon may pagtuo sa Ginoo, apan wala guniti ni Ginoong Hesus. Nganuman, kay lahi ang ilang pagpadayag sa ilang pagtuo. Pruiba ni ana, kontraho nila ang kasuguan sa Ginoo. Kanang giingon sa Lucas 18 versikulo 8. Sa dili madugay ang Dios mohatag hustisya mato pa ni Ginoong Hesus. Apan ang pangutana, makakaplag ba ka siya pagtuo din siya? Usa niya na mag-igsunan, doon ay mga tao, itong ato masahon, doon ay mga tao nga sobra kayo ang ilang pagtuo. Tanaw no ha? Sa inyong unahon na may igsuon, wala mo tuo sila. Tanaw na to. Okay. Ato ning gisgutan sa una, pero atong balikon aron pagpasanto pagdugang alang sa atong mag-igsunan nga tingali karon panahon na magsalig. Tanaw na to ha? Og atong analisahon mag-igsunan, kita ba ni ani ini? O kining gisgutan nini sa Mateo, kita ba na? Ako ba ni? Kamo ba diha? Ato basahon. Mato ba ni Ginoong Hesus?
Versikulo 22 sa Kapitulo 7 sa Mateo. Unsa may giyon niya? Daghan unya ang magaingon kanako niadtong adlaw. Ginoo, Ginoo. Di man niya? Daghan ang mutawag sa Ginoo. Dili ba na naghimo man kami propesya tungod sa imong ngalan? Igsoon, wala ba ni pagtuo? Naghimog propesya, ngalan Hesus igamit. Dili basta-basta pagtuo ni mga tawhana, oy. Kay nakahimo, nakatag-an, nakahimo propesya tungod sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sunod. Og mo ni, grabe-grabe. Og na nagpagula sa mga yawa tungod sa imong ngalan. Di ni basta-basta pagtuo, igsoon. Hinginlan nimo ang yawa, pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus. Tungod kay may pagtuo ka kang Ginoong Hesus, tungod kay misalig kang Ginoong Hesus, gitudlo nimo ang ngalan ni Ginoong Hesus, ngani itudlo pa nimo nga walay lain makaluwas kundi yun si Ginoong Hesus. Nakahimog pagpagula siya wa. Sunod. Og nakahimo og daghan kayong mga milagro tungod sa imong ngalan, matupan nila nining mga tao nga unyas katapusan muduol si Ginoo og malagmit manukot na ni kay giduol man ni Ginoo. Di ba Ginoo katapusan mga adlaw man di ba Ginoo? Tingali niining panahon na wala na sila gi-acknowledge si Ginoo, wala gi-recognize si Ginoo nga angay silang luwason, wala tawgas sila si Ginoo nga mudawat sa purong-purong sa kinabuhi. Busa nanawag na Ginoo. Ano man nga? Dili man inong tanang pagsulti ato nining punan-punan. Tingali mo ni ang ilang na mahitabo. Ginoo, di ba naghimo mig milagro tungod sa imong ngalan? Nagpagula mig yawa tungod sa imong ngalan? Ngani nakati imong ngalan? Pero sa may tubag ni Ginoong Hesus. Og unya magaingon ako kanila. Mo ni peligro sa tanang peligro nga proklamasyon sa Ginoo mag-igsunan. Alang nining mga tawhana nga nakahimog milagro, nakatag-an, nakapagulag yawa tungod sa ilang pagtuo o nga gigamit nila ang ngalan ni Ginoong Hesus sa paghimo niini nga mga katingalahan. Pero makasusubo ang tubag ni Ginoong Hesus mga igsoon. Unsa may gingon? Wala ko gayud kamo igkaila. Pagkasakita sa buot ani mga igsoon. Pagkasakit pamalandungon nga dunay mga tao nga nagamit sa ngalan ni Ginoong Hesus. Naghimog mga milagro gani kay dunay daghang mga tao karong panahon na nga maghimo nilang mo'y gihimo nilang pasundayan ang ilang pagtuo nga sila tinuod nga alagad sino. Tinuod nga masumusunod si Ginoo. Pinaagi silang paghimog milagro, pinaagi sa pagtag-an og dunay mga tag-anunon, pinaagi sa paghingilin og giyawa niadtong mga giyawaan. Apan makasusubo kay niining panahon na moingon ang Dios kanila wala ko gayud kamo igkaila. Kanang pulong gayud igsoon mo na'y pinakatinuod na gibati sa Ginoo nga wala gyud sila niya mailhi og miingon ang Dios pahawa kanako kamong mamumuhat og dautan. Ato mga igsunan i-define ang pulong dautan. Unsa may ngalan ninyo sa mga tao nga dili mo tuman og balaod? Tarong? Nganong maingon ang pahawa kamo matug dautan? Kung sakto pang ilang gibuhat sa paggamit sa ngalan ni Ginoong Hesus, gipagula ang yawa, naghimog milagro, nakahimo pagtag-an? Dautan ba nito? Makaigsunan sa akong pagunahuna ang pagpagawas og yawa pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus dili dautan. Ang paghimog milagro sa ngalan ni Ginoong Hesus dili dautan. Ang pagtag-an mga igsuon sa mga panghitabo tiyan sa maabot og sa mga panghitabo karon dili dautan. Apan unsa may nakapadautan igsuon? Tungod kay duna sila'y wala sunda sa kabubuton sa Ginoo. Muna nga ang versikulo 21, mo atras na lang tagamay, aron pagpailag yun sa mga kaigsuonan nato, nagyon din dili ang tanang magaingon kanako Ginoo makasulod siya sa langit. O tanawa. Ang 22 nag-ingon nga daghan niya moingon kanako Ginoo. Apan si Jesus mingon dili ang tanang magaingon kanako Ginoo makasulod
sa gingaran sa langit. Ngano man nga igsoon nga gitawag man sa Dios kining mga tawhana nga nagbuhat og milagro, nakapagawas og yawa, nakatag-an, nganong giingon man niya nga mamumuhat og dautan. Adi adiri sa bersikulo 21 nag-ingon, di kundili ang nagatuman sa kabubuton sa akong amahan nga anaa sa langit. Doon ay daghang mga tao nga mingon, dili na tamutuman na Brad, kay kang Moises ng kasuguan, kang Moises ng balaod, dili na tumanon sa atong panahon karon. Unsa man day ang kabubuton sa Ginoo mga igsoon? Kay doon ay kabubuton sa Ginoo nga wa ni nagituman, mao hinungdan nga gitawag sila si Ginoo og pahawa mga dautan. Kay doon ay kabubuton sa Ginoo nga wala sunda. Ngano man nga wala sunda? Kay nagtuo sila nga kana siya dili kabubuton si Ginoo, nagtuo sila nga kang Moises ng kabubuton, mao dili na sundon. Nakalimot sila nga ang Dios mo'y nagbuot niya na dili si Moises. Diha ang sipyat igsoon. Mo na kinahanglan magamping ta, magbantay ta, nga dili ta malingla. Kita nga mga nag-alagad si Ginoo. Kita nga nagsalig si Ginoo. Mga igsoon kumanan nato. Akong balikon ang Lucas 18 versikulo 8. Ang Dios gusto mo tan-aw. Gusto makakita sa imong pagtuo. Kung imong tan-awon ang tao, mga igsoon, kung tan-aw mo nako, di mo makaingon mga igsoon nga ako'y pagtuo. Di mo makaingon nga na ako'y pagtuo. Ug bisan kinsang tawhana nga imong makita, imong ikasugat, mga tao nga musimba, mga tao nga magsangyaw sa mga balita, di ka makaingon nga anay pagtuo. Kaya sa may gingon ni Jesus ni, kuyaw ni mga tawhana, nakabuhat og milagro, nakapagula og yawa, nakatag-an. Ngalan ni Jesus ang gamit. Pero ngano man nga miingon ang ginupahawa mga dautan. Tuon kay wa nila tumana ang kabubuton sa amahan nga nasa langit. Ug unsa man ang kabubuton sa amahan nga nasa langit igsoon? Pagkaklaro, pagkatinaw kayo. Walay lain nga gisulti ang Ginoo. Matud pa ni Mr. David, ang imong kasuguan mao ang kamaturan. Imong kasuguan. O kinahanglan iso nato ng sutaon kung unsa bagyod ang imong kasuguan. Kitantanan hibalon tali mga igsunan, apan gikinahanglan atong ampingan nga dili mamansahan matud pa ni San Pablo sa 1 Timoteo 6 versikulo 14. Tanaw na to ha. Unsa may giyon ni San Pablo. Aron gyud ato masuta magigsunan, aron di ta mag salig, no? One save always save. Delikado na magigsunan. Okay, base pag-abot sa katapusan, maingon niya ang Ginoo nga wala ko kamo ikaila, pahawa mo mo dautan, ato masahon. Ako magatugon kanimo nga imong bantayan ang sugo nga mahigawas kini sa buling o mahigawas sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha sa atong Ginoong Kristo. Dili ba ni igsoon kondisyon? Panalitan si Timoteo ang gisultihan ani. Dili niya bantayan pag-ayo ang sugo. Nahimo na siyang tumutuo. Unya dili niya ampingan ang pagbanday sa kasuod hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Muhunong siya bantay ini. Ang pangutana, maluwas pa siya igsoon? Okay, wala naman tayo oras kayo mga kaigsunan. Atong tan-awon kining gisulti din sa Ezekiel. Kay doon ang mga tao mag-igsunan, tingali, di mo gamit ani, apan aton gamiton karon, no? Aron paghatag kanato mga igsoon og pasidaan, mga pahimangno nga dili ta magsalig. Ug alang ni atong mag-igsunan nga naa niya nga pagtulunan. O mag-ayos-ayos ta, magkuan ta, magamping ta, no? Klarohon nato mag-igsoon kanang atong gituhuan kung matubas kanta, sakayan ba na padung sa langit. Kaya kung dili na padung sa langit ka sakayan, mawas ta igsoon. Mubalhin tag laing sakayan nga kanang sigurado paingon sa langit. Tanawon to ha. Nagaingon din sa bersikulo 20 sa Ezekiel 18. Atong tanawon. Matod pa niya, ang kalag nga makasasala kini mamatay. Ang anak dili magapas-an sa kasalanan sa amahan, di ang amahan magapas-an sa kasalanan sa anak, ang pagkamatarong sa matarong anak kaniya, o ang paggadautan sa utan anak kaniya. Okay? Tanaw to ha?
Okay, ang pagkadautan ara niya, ang anak di makalo sa man, ang ama di makalo sa anak. Ang makasala, di aragod siya siyang kaugalingon, siya rin maangkon na. Versikulo 21, niya na din yung mag-igsunan. Nagyunin niya, apan, niya ang apan, kung ang dautan mo talikod, gikan siya ang tanan niyang mga dalan, nga iyang nahimo, og magabantay sa akong tanang kabalauran, remember, mag-igsunan, alang ni Agtog, dili nagibantay kabalauran, no? Kay nagunahuna nga luwas na sila. Munang di na lang mubantay kami tuon na kigiluwas na sa sigrasya. Tanaw na to. No? Gikan sa tanang mga sala og magabantay sa akong tanan nga kabalauran og magabuhat nga nang nasubay sa balaod og matarong siya sa pagkamatuod mabuhi, siya dili mamatay. Oh, klaro na. Wala na magisgot man kay igsuonan kamatayon karon. Kay karon matarong og dautan mamatay man. Apan kin gisgutan din nga mabuhi siya kanang giingon sa Juan 11:25. Nga ang tanan nga mosalig kanako bisan siya mamatay mabuhi. Mo na giingon diha, mo na saan. Pero mga igsunan 22. Walay usa sa iyang mga paglapas timan ina mga makasasala. Siya dang mubalik ta sa Ginoo, 1:1 versikulo 9, sa dihang mo hinulsulta, musugid ta sa atong mga sala. Isaias 1:18, kung makighusay ta sa Ginoo, ang atong mga sala hinluan, bisag unsa kadautan papution. Munay saad sa Ginoo. Munang maingon sa dinhi, walay usa sa iyang mga paglapas nga iyang nahimo nga paghandumon pa batok kaniya. Diha sa iyang pagkamatarong nga iyang nahimo, siya mabuhi. Oh, kita mo lang, kanindot ani nga saad igsoon. Pero ang bersikulo 24, mo ni peligro. Oh, mo ni nagpamatuod nga wala sa Biblia ang prinsipyo nga once evolution. Okay, timan ha. Ang bersikulo 21 ug 22 nagisgot nga sa diha nga makasasala, maghinulso siyang sala, mobalik sa Ginoo og mubuhat sumala sa nasubay sa kabaluoran o magtuman tanan niyang mga kasala hikalimtan sa Ginoo, wala nagiusa ni adtong handumon pa. Timan Pero basaha ang 24. Mga igsoon, kita, kamo diha, nga nanaminaw, mo nagiingon diha sa Pinadayag 1:2 versikulo 7, ang tanan nga adunay igdulungog magpatalinghog. Imani ha? Apan, kung ang matarong, okay, alang ni adtong mga usas, mo ni ang mga igsunan ang pahimangno sa Ginoo alang kanato. Apan kung ang matarong, di ba niya, matarong na, mutalikod gikan siyang pagkamatarong, og magapakasala, og magbuhat sumala sa tanan nga mga dulumtanan, nga gibuhat sa tao nga dautan, mabuhi pa ba siya? Muna pangutan. Ang Diyos nang utana, sa buhion ba siya? Kung nagbuhat siya og dautan, may balik siya, may talikod siya pagkamatarong, may balik siya nga ito, nagbuhat og dautan. Unsa may giingon, sumpay, walay mausa sa iyang mga matarong buhat nga iyang nahimo nga paghandumon sa iyang paglapas nga iyang nalapas o sa iyang sala nga iyang nahimo diha ni ana siya mamatay. Kita mo? Unya bersikulo 26, sa diha nga ang usa ka tawo nga matarong mutalikod gikan sa iyang pagkamatarong og magapakasala og mamatay diha anana, diha sa iyang kasalanan, ang iyang nahimo siya mamatay. O kung imong basahon ang sunod pagyod, walay matarong nga iyang gibuhat kaniadto sa matarong pa siya nga mahinumduman pod. Pareho ra na igsoon. Kung ang makasasala mo talikod siyang sala, mutuman sa kabalauran sa Ginoo o magtuman o musunod siyang kabubuton, bisag sa kadako siyang sala, mato pa si Isaias 1:18, kalimtan tanan sa Ginoo. Kalimtan. Pero kung mobalik siya nga sa pagpakasala, matarong na unta siya, wala po'y matarong nga iyang nabuhat nga pagahinumduman pod, diha niya na mamatay siya. Asa man ibutang mga igsoon diha ang once saved always saved. Kung dili ka mo padayon, pagkaklaro ang giingon Mateo 24:13, ang mulahutay, kung di day mulahutay, losan gyapon.
Ang ehemplo mag-isunan sa lumba din sa kalibutan. Starting pa lang. Wa pa ka kauman sa kalap. Mahunong ka na. Doon na ka ba'y madawat nga ganti? Wag yun. O bisan pa gani ikatong tuan na unta dool sa finishing line, nga mahunong. Dili na padayon. Usa na lang kadupa. Mayon ang Ginoo. O sige lang, kay usa naman lang kadupa. Luwason gagihapon. Dili na mangison. Kaysa da mo balik as pagpakasala. Uya, imong tuyuon pagpakasala. Kaya kanang gisgutan magkaigsunan diha nga mo balik mong talikod sa pagkamatarong, nahibalo na sa kamaturan. Nahibalo na. Apan gituyo niya ang pagbalik ngadto sa pagpakasala ug mituman sa iyang kaugalingon nga mga kailibgon sa unod. Og nibuhat niya atong supak sa kabuton sa Ginoo. Ang pangutana din niya, mabuhi pa ba siya? Mato pa si Ginoo sa pagkamatuod siya mamatay siyang kasalanan. Buson sa may giun din niya. Katapos ang bersikulo akong basahon may igsoon, din sa bersikulo 30, kapitulo 18, sa katapusang bahin na gingon. Bumalik kamo kanako og tumalikod kamo gikan sa inyong kasalanan aron ang pagkadautan dili mahimong inyong kalaglagan. Mga igsoon, kamo diha o kita nga tingali nakaamgo na nga nalayo ta sa Ginoo. Tingali diha natas pagtuo kaniadto niya na backslide ta. No? Nibalik ta sa kalibutan, may panahon pa. Unsay tawag sa Ginoo, bumalik kamo kanako ug tumalikod kamo gikan sa tanan niyong kalapasan. Nganuman nga naglapas kay ni wa na mo tuman sa balaod. Ngano nakasala kay wa na tumana ang balaod. Wa na mo simba, tingali mi kaon lang bisag unsa, di ba? O nagpatuyang nga siyang gusto mo na ang mga kalapasan nga gilapas sumala sa balaod sa Dios. O kung mubalik ikaw ug mong talikod sa imong mga sala, mga igsoon, kalimtan sa Ginoo ang imong tanang nabuhat nga kadautan. Busa may panahon pa. Alang natong mga nagtuo nga once saved always saved, o niya magpatuyang sa pagsulti nga anay balaod, kabubuton sa Ginoo din natumanon, hunungan na igsoon. Kay basig maigo ta dito sa Matthew 7:22 ug 23, mayngon ng Ginoo, bisag unsa pa kagamhanan ka. Bisag pila ka wagbok demonyo ang imong gipagawas. Bisag unsa pa kakangilingig nga mutag-an, bisag unsa ka pa nga mohimo og mga milagro, unya imong isalikway ang kabuton sa Ginoo, matupad sa Matthew 7:21. Mga igsoon, delikado ang atong kahimtang. Busa, unsay tabag? Bumalik. Kamo kanako, talikod sa iyong sala. Balag di ko kahimog milagro, balag di ko makapagulagyawa, balag di ko makatag-an. Kaya wa man mag-ingon ang Ginoo ang basihan sa luwason kato makatag-an. Wa man mag-ingon ang Ginoo ang basihan sa maluwas kadto makahingil og demonyo o nga makahimog milagro. Wa. Kay kanang paghimog milagro maigsoon gasa na sa Espiritu Santo. Ug dili tanan maigsoon nga gihatagan na. Apan dunay mga tawo nga ilang ipasigarbo nga sila mga alagad tinuod sa Ginoo pinaagi na ang mga milagro nga gihimo, dili na mag-igsoon na yung basihan. Bisa pagkapila ka milagro ang imong gihimo, uyan mong gilapas sa kabuton sa Ginoo, gawas ang imong gilapas, imo paging itudlo nga dili tumanon, delikado ang atong himtang. Busa daghang salamat may igsunan sa imong papataliw. Ako pasalamatan si Nadine niya, no? Si Sharon Dalila de la Cruz, may muntag diha sa Cavite. Okay? O niya si Alice. Oh, may muntag diha sa Linaw, no? Sir Alice, kumusta si Brad Romy? O ang akong pagumangkon nga gwapo dito sa Ambayon, si Niker. Okay, next. Mayong muntag diha. O pangumusta diha sa atong mga kaparintihan diha sa Gusan del Norte. O kung makahigayon dito sa Surigao del Sur. O daghang salamat mag-igsunan siyang papataniog sa atong tulumanon karong buntaga. Ako yung pasalamatan na akong partner diri nga mo kanunay miunong sa atong mga tulumanon o ni Mrs. Deria sa akong pikas o sa akong mga partner din ni Brother Ben Carillion, Brother John Katingog Jr., ni Pastor Onde, Brother Hamid Cabunilla o sa atong church pastor din niya, Pastor Bong Yasis o sa atong mga viewers mga listeners nga na sila mga puluyanan karon nga bisan pa og dili tingali nila ma-catch up niya atong tulumanon tungod kay wala signal sa ila, wala sila radyo, apan mo pasalamat sa Ginoo. Ug atong pasalamatan ang atong mga sponsors labas tanan nga managhatag og kinabuhi ni atong tulumanon. Og sa pagtapos maigsoon ako ang inon Santo Dog sa Biyernes atong padayonon ang lain usab nato nga atong pagatunan. Magampo ta. O Dios nga maluluyon, may gugmaon. Puno sa kaloy o grasya kami Ginoo nagapasalamat.
sa mga pulong naghatag kanang pahimangno mga pasidaan. Nagikinahanglan kami magmatindudanon kanimo, mubalik kanimo, magalagad kanimo matindudanon, tumano namang kabubuton. Kay kini kabahin sa kamaturan nga among sagupon o nga pinaginini sa adlaw sa paghukom mo imong basihan sa pag-determine sa mga katawhan angay o dili kay mong gantihan sa kinabuhi. Ligo na akong pagtuo, dasiga kayo sa pag-alagad kanimo. Panangini kaning Friend FM, uban pa mga radio stations palibot sa tibuok kalibutan nga imong gigamit alang sa pagtapos sa imong buwan. Pasayloa kami Diyos sa mga sala, uban kami nahibilin ng mga takna ng adlaw, panangini ang magkigsunan sila mga puluyanan, panangini ang adunay mga balatian, doawa sila o ayuha sila Ginoo, sumala sa imong kabubuton. Kinsa mo gila, uman nga mong badawat, pinagis sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so magkasapa dengan salamat o bye-bye. God bless kaninyong tanan.